Yun, kabahin sa atong kinabuhi, kabahin sa unsa mang relihiyon nga naa dinhi sa kalibutan. Kitang mga Katoliko, daghan kitang mga tradisyon o kita nagasunod og tradisyon. Mao nga nindot nga atong pamalandungan sa atong kaugalingon o sa kinatibuk-an natong kinabuhi, isip simbahan o isip usa ka parokya, kung kinibang tradisyon nga atong gipakadak-an kanunay, nagdala bagyod kanato ngadto sa paghaom sa atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. Kay musugot tag sa dili mga igsuon, kining tradisyon, kining naandan, usahay mas dako pang importansya nga atong ihatag kaysa pagtanaw gayud sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay ngano, ang tradisyon masayon sundon. Ang tradisyon masayon buhaton. Mao nga murag automatic na sa atong hunahuna, basta ako makasunod sa tradisyon, automatic na nga nagahimo ko sa kabubuton sa Ginoo. Apan makita nato nga diha sa ebanghelyo, mismo si Kristo misaway sa tradisyon sa mga Hudyo. Siya mismo Hudyo. Ug siya mismo nagasunod og tradisyon. Apan ang iyang paghatag ug dakong pagtagad nining pagbasa nga ang tradisyon dili usa ka pamaagi diin maulamang kana ang makadescribe, maulamang ka na ang makahatag og value sa atong relihiyon. Ang importante sa atong relihiyon, mao gayud ang atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang importante sa atong pagtuo is not only to fulfill tradition, but always to link our tradition to that of the will of God. Mao nga, diha ang awhag ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Wala lang siya dinhi manaway sa mga Pariseo kay gisaway ang iyang mga tinun-an. Kundili kini siya usa ka pagpahigmata unta kanato nga yes, naa kanunay ang atong pagbalik subli, pagbalik pamalandong sa atong tradisyon, sa atong mga giya sa atong kinabuhi. Mabitaw, no? Mga religious sisters, every 5 years, I think, no? Nagausab mo o ginabalikan ninyo ang inyong constitution of life. Kita diha sa atong, sa isip, sa dakong simbahan karon, no? Kung kita conscious, no? Ang kinatibukang simbahan nga Katoliko sa kalibutan, giawhag kita sa pagsulod sa sinudo. Ano man? Kay kini mao ang mga proseso diin kita mamalandong sa atong tradisyon, mamalandong sa atong kinabuhing Kristohanon, kung kini haong pa ba ngadto sa kabubuton sa Dios, haong pa ba ngadto sa mga giya sa Espiritu Santo diha kanato. But kini ang subo pamalandungon mga igsuon nga kung naa na gani changes, naa na gani kausaban, naa na gani kalainan kay sa atong naandan, lisod dawaton. Lisod dawaton. Kung familiar mo sa mga mabasa karon sa internet, daghan kaayo nga mga faction mismo sa simbahan nga nakakontra sa maong lantaw sa kinatibuk-an sa sinudo. Bisan diri sa parokya, perting daghana nga naa na gani kausaban ang unang himuon bagot-bot dayon. Imbis mutan-aw unsay kaayuhan, ang pakadak-an ang pagpanluod lamang. Nan mao ni delikado kay ngano dili kita makauswag ug makabuhat sa kabubuton sa Dios. Kay sa matag karon ug unya mga igsuon, naagayod ang atong pagpamalandong kung kini ba
makatabang sa ato gayud nga paglantaw o pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kaya nguban, gipakadak-an na lang ang tradisyon. Basta makasimba ko pa der, tama na na. Makakalawat ko, okay na na. Bisan gani diha, kung awhago nimo nga huy, pamati sa pulong sa Dios, ayaw katog, masuko. Badlungon. Nilabot man kapader, nanabitaw ko dinhi. Unya mumata bitaw ko, kumuhatag nagkulikta. Okay na na, oy. Mao ba ka na ang makaluwas nato, mga igsuon? Yes, ang sakramento anaa. Yes, ang sakramento mao'y presensya ni Kristo. Pero kinahanglan i-check nato ang atong mga pamaagi sa pagbuhat niini aron unta mas mapahaom o mas mahatagan natong bili ang sakramento nga gihatag ni Kristo kanato. Ngao nga, dako kining pamalandungan, mga igsuon. Kay tinuod, kanindot sa 7 sacraments. Pero unsa naman nahitabo nini sa atong kalibutan karon, sa atong mismo nga mga Katoliko, mismo sa atong parokya. Naghimo mi og JKK visitation, gitanaw, atong panahon pa ni Father Pete Maniwang, gitanaw niya ang usa ka katilingban na ay membro nga 150. Halos katunga sa maong membro Katoliko sa maong JKK, wala pa nakasal, nagpuyo-puyo pa. Okay naman na ron, Padre, kay modern naman. Kakulang kay nga naman, gibalot sa dili maong huna-huna nga lisod ang magpakasal kay mahal. Unya, karon kini, ipaundayon na lang nato sa pagpadayon ni ana. Kita karon nga naminaw sa pulong sa Dios. Giunsa man nato paghatag og bili, na malandong ba kita, og mingon bita, kini bang mga development sama niini, haumba sa kabubuton sa Dios? O ato na lang ning sundon, kay mao naman ning trend karon, Father, nga ang kasal, unya na nagmakakwarta. Importante ang kwarta kaysa sakramento. Kung sa may atong ginahimo niini, kana mga kaigsunan ato sigurong pamalandungan. Let us try to be in dialogue. No? Kining mga tawhanan ni nga dili man ni siya lagyo ug wa ka kaila. Silingan ni nimo, usahay gani imo ning anak. Usahay gani imong mga ato ning mga pag-umangkon. Kunya mingon lang ta nga okay na na. No? Aw iya matag kalag, Pader. No? Nantingali, og masubject kita, og miingon si Jesus kanato. Tama gyud si Isaias sa gisulti kanimo. Mga tigpakaron ingnon kamo. Busa atong lantawon. Nga diha sa atong kaugalingon, diha sa atong katilingban, dili unta kita sarado sa mga pag-awhag o kausaban nga atong lantawon aron mapalawom ang atong pagtuo o pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Dinhi sa Eucharistia atong iampo ang atong parokya. Lord, giyahira ni among kura paroko nga unta diha sa iyang paggiya o pagpangulo sa among parokya. Kanunay magdala ka namo sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Giyahi ang matag usa sa matag pamilya, ang mga inahan o amahan, nga unta sa ilang pagkapangulo sa panimalay. Kanunay unta mo pahaom sa ilang kaugalingon nganha sa kabubuton sa amahan. Giyahi ako, Lord, kay usahay ako magbuot-buot biya sa akong kaugalingon ug makalimot sa atong relasyon
ngadto sa atong Dios Amahan. Amen.